Mayong adlaw mga amiga ko din ha. Welcome sa akong channel, Romy si Buana Bisaya DH din sa Lebanon. So, storytelling ta ha. Storytelling ta. So, dapat sadya ta. No? So, maayong adlaw ninyo diha. Kung asa man mo karon sa tibok kalibutan, sana naamo sa maayong panglawas. Unta naamo sa maayong kahimtang karon. O may the God bless you all. Amen. So, inom sa tagtubig ha. Before ta mag-start kayo. Mauga ato ang tutunlan. So, storytelling ta guys. Number 1 ato is ako i-share sa inyo is how I know IMG. Unsa na ako pagkaila sa IMG. Anus ana ako nakaila si IMG. Number 2 kuan unsa ang nausab sa akong kinabuhi tungod na IMG, no? Istoryahan na to na amiga, i-share na ko ninyo kay basin di ay og tungod ani nga video makatabang ko kay mao ni ang purpose niya ako ang channel mga amiga. Nanay tatay mao ni ang purpose akong channel. Wala ako nigibuhatan channel nako para magtsada-tsada lang, parang pakita din na sa ko ang agi din he, no? Ako nigibuhat niya channel. Number 1 is to help, to share, para maka-introduce ninyo ma-share na ako sa inyo ako ang kinabuhi sad ng mga life experience na ako nga I know di man ta sama og life pero sometimes mga experience na to makuhaan na to na og lesson tungod ako asa nang naagian ang ako ang mga life experience na lampasan ako tung tanang maot nga mga experience na ako tungod sa mga nakita na ko nga mga video nga life experience po akong gipang langtawan nga di ko gusto nga sama nila akong kinabuhi. Gusto na akong mausab akong kinabuhi. So mao ni ang purpose ani nga video, mag-share sa ako ang life sa about sa insurance, about sa mga training, siguro magkuan po ko din mag-post po ko mga unsa ako ang mga nahibal-an sa mag-share po ko dinhi. So balik ta mga amiga, balik ayog dagan ayaw kalimot i-subscribe ha, i-subscribe ang ato ang channel para taas ta og time nga makita pa ta para i-recommend sa YouTube nga akong channel para daghan tang mga Bisaya nga matabangan, okay, nga maamiga, makaila. So, diba, mausab ang ilahang life. So, sugdan nato na ang number 1 nga akong i-share ninyo. How I know IMG. Isulat na ko na kayo naani ko dinhi. Yung naani ko dinhi nga channel akong isulat ang akong share para dili ta mo tipasalengdan. So, how I know IMG. Naila na ko sa IMG, nakita na ko sa IMG tungod sa post sa akong silingan before sa San Miguel. So shout out sa tanang mga taga San Miguel din ha, Ate Maricel Oliras, sa tanang mga silingan ako din ha, Ate Epe. Shout out for a while. Shout out sa tanang mga San Miguel taga Cordoban hon din ha, ako ang mga kaliwat o iyaan uyuan, mga igagaw, shout out niyo di tanan. So balik ta. How I know IMG. So tungod kay na before is nag-research ko sa YouTube unsaon pagka baton og online banking. Mao na first. Dili gid first nga nangita ko how I invest. No. Wala gyud na sa ko ang utok ang investment. Akong utok ato gyud pagbag-o na ko diri save. Muna. Wala sa kong utok ang invest. Wala. So sa dihang pagkadugay na ko scroll, nakita na ko nakita na ko ang UF Bank. Mauna og lingon ko online bank. Salamat sa UF Bank. Salamat sa Land Bank sa paghimo sa UF Bank. So balik ta. Si tanawa so mao kinahanglan ako papel para na ako'y guide para di ko matipas langdan. So unya mao na to sa kadugayang school na ako tungod lagi kay banking din na. Nakita na sana ko ang TESDA. So, wapagid ang IMG. Nakita na ko ang TESDA. So, kay interested ko to learn more. Kay
di ko gusto nga kulang ang ako ang naibawan. Gusto na ko gid kabaw ko unsa gid ang sakto nga maka negosyo ko, unsa paagi nga maka-saving kog dako, save asa na ko ibutang akong kwarta nga makaginansya kog dako. Kuila ko indol na po kog TESDA na indol kog TESDA mo ko na indol na TESDA na mo na nakita na ako ang personal finance. Pasalamat sa ko sa TESDA, no, sa ilang program nga online class nga free. Pasalamat sa ko sa TESDA. Salamat TESDA, salamat. So pagkita na ako din na personal finance, enroll ko din na ako sayo patanan, oy, ka-experience mo anang murag nahugno mo 90% kay sayo pa ato ko lagi panghimo, oy, daghan kwarta na usik na ako, muna ang ako. So mauna to ana lang kadali, ana kataas ako ang nagian, daghan kay kong giagian. Una na ako na nasugatan si IMG. Message na ako sa Tiluida. Message ko Tiluida. Ate, unsa man ni mo ang gipost, unsa man ni siya, unsa man ni inyang kuan bahin ani ang aning IMG. Agtan pagsunod adlaw kay siyempre busy maestra si Ate Tiluida. Message din siya, Day, bago pa ko ani day, i-introduce ti ka sa ako ang SMD, i-introduce ti ka sa someone yung mo ay maka-assist nimo. Ting, introduce din. Message din si Ma'am Wilma. Ting, shout out ni Ma'am Wilma Martyr, siya ang akong SMD. Shout out din Ate Wilma, siya ang pinakatasok pasensya jud nga may nag-guide pinako. Hala, gikuan gid ko nga, day, kumusta na ka day? Ug ganahan ko ana ba? Na someone nga willing to guide you. Dili lang tungod kay naa sila'y makuha nga komisyon. Dili. They're willing to help you. They're willing to guide you. Sumoto. Palik na puta. Awan, nitik pa sa puso lang igdan. Ikaw, manggod. Sumoto. Istorya mi. Day, apila ni ha. Join taon niya na ay free webinar sa Zoom. Nya kay naa naman ko'y Zoom daan. Kay hilig magi ko mag-apil-apil. Naaman sa test dagod na apon hilig ko mo apil og mga free training, no? So basta free nindot na libre. So apil ko. So dito na nakita na istorya na sila about solid financial foundation ug sobra nakataas. O kung gusto mo apil na amiga, kung gusto mo mo join sa amo ang online webinar, kung nakasaling nasod o naaka sa Cebu manggani, gusto ka mo ato mo bisita sa opisina para adto ka dito ikaw mismo mo apil. Kay lahi ang experience amiga, oy, lahi ang experience so ikaw mismo naa kaysa sa ako musulti kay abi pa lang overreact mo po ni siya, oy. Lahi kay amiga, lahi kay kung aron may experience ninyo akong na-experience mga amiga at nga time. Hala, i-message ko ninyo. Ibutang na ko din na sa screen na ako ang Facebook account. I-message ko ninyo para ma-assist ka. Ipa-assist ka ni Ma'am Wilma sa kuang SMD din na. O para na ma-assist. O naa mo sa Cebu. O nga naa kay free time din ha. Hatagig time para maka-attend mo aning free training sa IMG about financial literacy. Daghan kay mo di makatunan amiga, uy. Sobra lahi kayo ang feelings nga ikaw mismo din ha ni attend ka. Samot na siguro kung personal jud nagbakasyon gud na ako din ha sa Pilipinas, manadyo ko sa opisina kay gusto kong ma-attend in person gud nang face to face jud. Lahi kay ang feelings mga amiga. So muuto ni apil ko din na ako nindot kay siya niyan tong sus pagana ko nga saon pud na ako ni pagpamember nga as in nasinaw na akong kwarta kung asa mo di akong kwarta naabot What? Nga gipaning kamuta na ako nga makuha na ako, ma-save na ako ang ako ang membership fee kay international membership ang ako ang kuhaon kay na ako sa laing nasod. Unya kay I know madugay pa ko sa trabaho, mas mayo nga secured ko
tungod kay love na ko akong family. Ingon palagi, I secure yourself. If you love your family, secure yourself. No? Balik. If you love your family, secure yourself. Do you love your family? Then secure yourself. Because if you don't secure yourself, that it means you doesn't care your family. So, uto, gitiguma na ako, amigo, nanay, gitiguma na ako. Almost 1 year tigumbay, uy. Ngano? Daghan kay kog mga sayop manggod, daghan kay kog mga sayop nga nahimo. No? Luna kung gapat niya ko ning buhaton, dapat kong magsugod og investment ug ang anak ko sa IMG kay naa sila'y mutual fund investment nga unya kung member ka naa dito, kung member ka zero load free zero load free unsa naman ko zero load fee ang imuhang invest din ha sa mutual fund. Disclaimer lang amiga ha, kay nanghisgot na tag investment. IMG does not sell investment, only Ramper Financial. Ko tungod kay katog, di ba naghisgot ko about na Rex Mendoza. Tungod kay kaning si Ramper Financial, partner company sa IMG. Nya si Rex Mendoza ang CEO, ang president din ha. Anak ka grabe ang Ginoo nga kay guide jud ko pa inot-inot giuna sa Ginoo, gipapakita ko niya sa OF Bank para na ko yung online bank, gisunod niya sa TESDA para mapa-eskwela ko kay ana niyo para makita na ko ang investment. Sunod nga nakita dayon gipakita ko ni Bu Sanchez ug ni Rex Mendoza, gidala ko sa IMG. Gidala ko sa IMG. Giagi ko sa tao nga akong gisaligan. Diha na ni agi si Ma'am Wilma hanto diha sa IMG. No? And I believe kabalo ka, I believe in what's this? Kanang feelings bitaw nimo na mao na ni nanatanan din ha, one stop shop na lang natanan. Investment naa, life insurance naa, non-life insurance naa, free nga life insurance naa, Everest naa pod. Asa man ka mangita o gusto ka mo kuha pohon na kay dagang kwarta tsada na nakay thousands nga mo gusto ka magpalit og car. Kung IMG member ka, na kay discount buy. Sayangan pa ba na nimo? Ha? Sayangan na nimo ang mga discount? Asa ka ana? So, moto, tiguman ako og moto pag-abot ng higayon na akong kwarta. Nagpa-member dayon ko bay, uy. Nagpa-member ko dayon. Moto gi-process. Salamat kay ni Ma'am Wilma kay kana ngay months nga ning agi wag ko niya biyai. Dili tungod para pero abi nimo makita mo gud nimo sa tao nga lingkuan, communicate lang nimo tungod lang sad nga kuan. Naa sila'y makuha. Wala man. No? Tungod kay naa mi mission nga to help Filipino to have their financial literacy. Og we commit on that mission. I commit on that mission. Mauna nga nahimo ni nga video. Maunang nahimo ni nga channel. Mao ni nga si Rona nga nagtabi din na sa inyong cellphone karon. No? I commit myself. Tungod kabalo ko, by committing something, you can change someone's life. So, unta no mga amiga, mauna how I know IMG o how IMG changed my life. So, this time, nag-continue ko sa akong investment, ginagmay lang, inay lang kada buwan. The important is consistency ta. Consistent ta sa atong gibuhat. No?
ug naatay saktong platform. Naatay saktong platform nga butangan aw gigamit ug naatay saktong vehicle nga gibutangan sa tuang investment. Ma-insurance pa na, ma-9 life insurance pa na, ma-real estate pa na. The important is sakto nga vehicle, sakto ang inyong nabutangan, no? So, ayaw kalimot subscribe, like, and share. O, paki-push na yun yung bell ka ding, ding, ding! No, Mika! I-push siya diha para sa i-recommend pa ni YouTube ning ato ang channel kay para sa mauban na ni ako ang subscriber luya pud uy. So, see you sa akong next video, istorya amiga. So, I hope na ata sa may pangalawa. So, let's stop this video in a small prayer. In the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Lord God, salamat sa kaning video nga ako nga imuhang gihatagan ko og kalig-on nga encouragement nga himuon ni nga video. Lord God, unta kaning mga tao nga nagtan-aw sa akong video, hatagan nimo sila og spirits of wisdom, spirits of encouragement para makagawa sila sa ilahang comfort zone kung nangandoy man sila kausaban silang kinabuhi, Lord. Lord God, giyahi usab sila, Lord God, sa ilang panahuna para di sila may scam ug makobot nila ang ilang pangandoy. And number one, usa pa, Lord God, give them protection. Pandungi sila sa imuhang kamot sa para maproteksyonan sila, Ginoo. In Jesus' name, I pray. Amen. So, in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. So, God bless us all, guys, and see you to my next video. And God bless us all, and be happy every day. Yeah!